Niabot na sa 42 ka mga priso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang gipang tipdas. Si DOH Central Visayas Regional Epidemiologist Renan Semafranca nibutyag nga 11 ka mga piniriso nga nakuhaan o blood samples ni atong Hunyo 16 ang nakumpirmar nga gipang tipdas. Ang ubang piniriso nakasinati sab sa susamang sakit tungod kay pareho ra sab ang selda ang ilang gigikanan. Si Marco Toral, consultant on jail matters sa Kapitolyo, di paniguro nga nihimo na sila og pamaagi nga mapugnan ang pagkatap sa sakit. 27 ka mga piniriso nga gitipdas ang gibutang sa usa ka lugar sa CPDRC. Gituuhang gikan sa usa ka dalaw ang nagdala sa sakit ug nitakod ngadto sa mga piniriso.